Toga. Puro ka. Ga, kadi kadengag. Ato kuas ladyo kay nay uban di kakaon. Very good. Toga. Kuas ga. Sige pa. Uban man ano. Ano mas baboy na no. Taga. Ayabo, itsa na na. Ayo anang wa jamoy manok ana wa na hinoon. Sige taw ka. Ge. Uban. Ayaw, sakto na. Ge bilang papa. Ayaw na are. Ayaw na anak kadina na makita ni give na pabalakaw. Kasi na lang torportin. Sige magtuwa papas baktin. Gina. Nang lakaw ng mga manok. Itsa na na. Na. Happy na ka? Happy. Ayo anak na umigas anak.